presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong hunahuna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi, hello mga kasama. Kiniga po ninyo Kuya Joel Bensi, kauban sa partner Randy Tayad. Mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga kaigsunan mga kasama. Awhagong ko kamo nga magamit gyud sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa SED Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap ug Kogon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, atong magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Kaloy. Kini gibotag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kagalaan, ang atong magtatampo si Kaloy. Kini ako problema, bahay na sa babae nga nahimo na ko ginigugma. Sugamak lang ko aning kalakihay noon. Sugamak yun ko. Pero aron nyo masayran ng sugilano, no? Inaniyaw na ko pagsugod ang tanang mga pagkitabo. Ay, dong, dong. Kata-kata sa dong kay para malinaw na ba? Larga. Larga, dong. Dong, dong. Okay. Larga. Okay. May mga tao, sip-sip sa trabaho, sup-sup pag yun sa ilang amo. Okay. Thank you, Dong. Pedro, ha? Salamat yun. Ay, niya sa bukas, ani mo. Inuunsam ni siya taon. Pre, sa bukas mo. Yung ano ka? Ha? Tagin ako akong gipangita, pre. Ha? Sige, pangita. Lagyan ako akong gipangita. Kisa man? Ikaw. Sorry, kurbida. Nga nung tao ako kita tagahapon. Unya, ganina butag kita pa kita. Karon, nagpakita pag yung kanako. Nya, karon, mingo ka na. Kita na ginako ako ipakita. Unsa? Pre, karpo kita ni mo nga ni kanta, pre. Ha? Totally tingog ni mo, pre, eh. Nga, sing pag ka. Skang ilngigo. Kurbida sa nimoy. Tepe-tepe, klaro, tari. Unsa mo yun ka? Ha? Unsa mo yun? Unsa mo, pre? Klaruhan, magsulting. Ano mo yun, ha? Abi, magunin mo, pre. Nangitag og Paris ba? Paris na ko sa kanta para sa pagpanaygon. Sabuti mo sabot. Malaygon ka? Dili, kita. Sige kita. Kitang buha ba? Di, kuyugon din yung umigo kasi mga na to. Pedro. Ang kanto. Ikaw, ako, yung kanto sa Pedri. Ha? Bidayo, Like mo ta. ay, mahimo taon. Bauwaw tang kita duha mga tayo. Pedro Meduyog, porbida. Pero, mukuyog yung panaygon. Kuyo ko, naunsa. Aw mo kanta ta. Panaygon ta. Sa? Wapagilit na kay bago sa ito ko taon. Porbida sa rin. Saman, ha? Ayaw lang, pre. Ngalit man kay. Isang taon. Sabi ka taon na to. Practice pa ta. Tawag ko na to si, tawag ko itong balik Pedro eh. Mayo kay, mayo ito busista. Mayo pagin mo kanta. Saman. Naigon ta rin, pre, para dako kita ba? Sa iyo to, naigon. Sige, manay ko ta. Sige. Sige, ito na ko. Iasa mo ito mag-practice. Sige, pasas Pedro. Anhila na rin yung practice. Sige, ako nga to, Pedro. Mag-unsa mo, Kaloy? Naigon, minay. Naigon mo? Abi kay Pasko. Lisos kay nanay. Insulto pag istorya na. Lisos kay naigon tagkalakala. Kung di ba uliwik? Ay, usad no. Oy, hinumdum lang ko anak ka ni Adto eh. Sa among kuan Panahon panahon. ninyo. Ano man, unsab nito inyo panahon eh. Oy, kami, ha? Hindi man kayo sa mong panaygon, oy. Dili pagani mo mahumarikanta, ang pikas bay manawag na. Sige gingon, kami na dire, oy. Kami na sa dire. Askan, naghahin una mo kita adto. O, magbahing gumig taguan dito, tag 10 pesos kada usa. 10 pesos, right? Oo. Kaya ko naman to ka ni ato ng 10 pesos. Ang pangod sa una, tag 10 naman na. Gistabos? Gistabos. Pero,
Mura nagkuan unlan ka nako. Mo ba day? Oo. Bida. Unya, unsa man ay? Mukuyo ka na mo na eh. Mukuyo ka pa day ko na mo. Ay na lang kaloy. Kay mitagam na ko ana. Unsa ilang tagama ka day? Mitagam ko sa una, oy. Ngangon sa kabay ang among gidaygunan. Oh. Wa mi magdahom. Nga ungo di itong tagbay, tag-iasbay. Unsa day? Lagi, kurti na mong panagan. O, gyud sa niyo pag siguro nga ungo ito. May kalit malagtungan sa among luyo. Wagod may kabantay nga may dool na mo. Mo ba day? Oo. Unya, may nabantayan pag ko nga ako rin nakabantay. Ang ano man? Unsa imo nabatayan? Ang iyang mga tiil, wala wa magtugad. Wa mo tugad sa asa. Siyuta? Mao ba? Oo, oy. Bida, no? Natibuok sa kong una-una nga katong tawhan na ungo to. Ha? Kay nga no, mingisi siya. Unya, sa iyang pagisi, halamig gawas manggunang duha katango. Mao ba day? Lagi hastang, nag-iyahay tamig, kung ano'y panagan, o'y panglayat sa kural. Hastag og iro, may apil og gagad kay nahadlo. Oh, mao nang bisa doon sa panang inyong hagad nako nga mukuyog sa inyong pagpadaygon, dego ko. Tagam nako. Nay, kakita ka to ako lung sa mga puti. Ha? Naman na diha. Nga man, saan man nimo? Manaygon Miss Bibot ay. Anay, nindot mo kayo tadaon kung magputi ta. Ay, nara na diri oy. Ako nang malangga nitong ihata kay abi ba na kung di na to basulob ato, di na ka basulob. Di na pwede na yun. Aw, nara na ay, anak ka na ay. Di ba? Kani. Hugom, kita daon, gilo naman tao na, nay. Ay, way problema na oy. Paputiun ta na, paputiun na nako. Ako nang labhan. Ako'y bahala. Oh, darang imong sinina nga puti. Inutaw na ha. Wow! Pumuputi-puti ito! Murag bago! Wow, humot kayo! O sasabunin mo igamit ay! Ay, siyempre, ang Surf Cherry Blossom Powder. Mas paspas ang paglaban ako. Kaya as fast as 2 minutes, instant puti na dayon, ug bonus pa ang instant bango. Salamat, nay. Hayag kay Pasko ini, kay siguradong daghan ang bahay mga gudming madtuan, ug madadigin sila sa amo tingog. Hasta sa akong gisulob, awaw, puti kayo. Sigurado gud anak. Maong tarunga gud ang padaygon ha. Ha? Sama ka maayo sa surf powder sa pagpaputi sa mga sinina. Wais yung kanay. Salamat, nay. Ayaw kalimti akong bahin sa panaygon ha. Oy, pre Bibo, tabili dosa. Pre, dali na. Askang lugaya. Sigaha. O sika akong mata. Imuslina. Puti kayo. Aw, maayong sabon. Ako na diha. Asa Pedro? Apa doon na to, pre? Nagkuha pa siya yung sista. Amo ba? Aray! Pre! Bida, sige kaghagwari mo di sa Diyos. Dali. Kiating na nga. Dali na, dugaya sa ni boy. Ay, naibaw naman muna ko, pre, nga gahe kay pasundo na kong buhok. Ay, bida, murag bangis sinaw, dishwashing liquid. Bangis sa hugaw sinaw, patupaw. Murag likibari. Mao na yung buhok, pre. Pre. Dali rin na yung buhok, pre. Abi ni mo. pre. Kada makalangay rin yun mo? Ano yung tungkoy-tungkoy tubangan, mao na. Ay, style mo na, pre. Pina-James din ba? Di pa, purpinda. Unsang tao ka, Roy. Mura sa karang tao. Sige, pre. Unsa may practice na to? Practice na ko sa. Sige. Unsa may practice na to, be. Sige no. Ako'y balas intro ha. Ang kanta lang ito practiceon. Sige, practice na kausa. Sige, larga. Intro, no? Okay kayo. Ha? The best kayo sa. Okay kayo. Kani, pre. Kani dato. Ay, kani. Okay ni. Okay kayo atong gipadaygunan pirbiro kayo. Dako giatag. Kani murag dato ning bayan ay. Sige, pre. Sige, Larga, no? Intro na yun, pre. Lagi. Intro. Intro niya. Ikaw ay sista no. Unsa ge? Oh, nga nabuktong rin gitar. Ang buktong gitar, nabuktong rin kwenta tali. Probida. Ya, ako lagi intro, pre. Okay, tre. Be, Mayong Pasko, tagbalay. Ano nga kaning pundok sa mga manaygon? kuna? Wala dug awit sa Pasko. Aha. Ha? Merry Christmas, tagbalay. Okay, intro. Ay, Okay, larga.
Dunga na tulo ha. Sana kauban ko pa ang mahal kong tatay og nanay. Inig-abot sa Pasko, magulanon sila kaayo. Kay si tatay nanay ay wala man di ay malipay. Ano nga malipay? Kay nga no wa malipay. Aw sa tisunod na rin. Kasadyan lang ro kay pero kay mautag eh. Targa. Kasadyan ni Tagna. Ito sa takay. Awawa, ginangabli ko. Kasadya din takna. Dapit sa kahimayaan. Hoy! Maoray among nakita. Ang panakoy nga sana. Salamat kayo. Salamat kayo, pre. Salamat. Bungkiking sinsiyo, pre. Hey, naon sa sunod, tibuok na niya. Ay, mga tagak, pre. Gusto mo na siya ulit. Come on. Ayaw niya. Sila, pre. Simula nagtatay, wa malipay. Sila, sir, wa malipay. Ulit pa kay may klaro itong kanta. Tanawan yung halinoy. Tungaon, daligtarong ha. Bantay bitaw na. Tihik. Sige, hatag ligsing ko. Tayo mo palit na to, ani. Basig na to sila nga. Makapalit pa tag-tira-tira ni Singko. Dahil taon ay. Ayaw sige yaw-yaw diha. Noon sabi ang taon mo ay. May lanin nihatag silang mga sitsiyo. Dagan-dagan naman ni sitsiyo na to. Kaya nang kumpal nga. Di muhatag. Pait kayo. Sigahan kita sa mata. Dagali kayo, pero tag-piso Ay, lang. Ato taon na. Puya ni. Ay, mo si yaw-yaw diha. Sa si yaw-yaw man mo. Ay, saba. Kung tugas mo hatag. Kayo naman anak. Buwarin mo hatag ko sa kato si May kayo. Nung sa mo eh. Ayun na to. Sige. Ato tutsunan, dali. Ay, dito, ari dito rin. Ha? Na. Dami nung Anak kasilan. ka ng dakan kaing iro. Maog yan. Taong kaoy. Dili lang kuta. Mga dagkong bahay dili, oh. Diha, gamay kimuhatag kwarta. Wala yung mga tao diha. Ari dito rin. Ay, sos na sabi ang taon ka, pre. Naanta ba yun, pre? Kung manaigaw tanan akong bay, gamay kay gihatag! Galing ka ba ko? Ay, sabo. Ari taon sa mga pobre. May pa mga pobre. Hatag pag 20. Kada mga dagkong bay, gamay kay gihatag! Gamay kay gihatag! Sabo, sabo mo, pre. Mata na mo nga, no? Ano, pre? Tungod kay wa diha ang tag-yes bay. Tuwa matawas gawas. Unya, luling-hayaw mo na sila. Unya, mabili diya mga katabang na mala. Tabang Unya, binlan man taon na sa amo para hatas manaygon. Wa na, ilar man ang kwarta taon kita, gihata nga ng manaygon, di man na binlan yun sa tinuod lang. Unya, pilar na tayo kwarta ng mga tabang taon. Oo. Natatay na hebre, Kanang mga gagmay bay. Paras mga Maog yun. Rin mga gagmay bay, kanang di mo tago ba? Kanang mga bli yun. Kanang ra. Dagko ni sila hatag. O kana. Nabalay na ni. Ang mga dagugbay di ay gagmay hinoy di hinatagan. Gagmay kayo! Pero ang mga gagmay bay mo hinoy dagko hinatagan. O, ako na. Tara. Anak mo yun na. Bali naman rin kalibutan. Dili tayo. Aris. Suwayin. Suwayin. Dire ay. Dire kayo na itaw. Siguro nga mahatagan kita ni. Na. Dari mo. Kadiyot ha. Ito, dire ha. Kagwapa na niya, oh. Ikaw may guwapa ako. May guwapa kaya ako leader rin yun. Guwapa bihana. Pre, tanawa bro. Guwapa kayo bro. Guwapa kayo sa. Gwapa, uy. Okay, ikaw. Guwapa lagi. Dro. Ito. Katong paborito ito kanta. Intro hidro. Katong kanta na ito nga paborito taon ba? Aray, pero gatong Pag hindi ka malimot kita na. katong nga tatay laong dagat ba? Kamu rin kanta na to. Ler ka. Mas Rina. Hinigugma. Kini patalinggugi. Luyusa ka. Lagi. Sige. Ako sunod. Sulo ko. Ay, okay na lang sulo ko. Bahala ka di ay sunod. Dali dayon mo. Kasi nga, day ninyo. Kami, si Pedro, si Bibot, ako, si Kaloy ko day. Kaloy. Naran diyan sunahan na Mumbai? Ako sa bibot. Giingnan na ako. Ako sa bibot. Pwede may bawas mong pangan, ha? Sa babae manyap. Ako si Ligaya. Ligaya? Dali mo kayo. Ligaya ka! Dali, zone mo nga rin, uy. Gali. Sa pagkatinuod lang no, na first at love sight ko niya, purbida. Gwapa yun si Ligaya. Mga pagkaugma, di balik di ko sila ako resa, marubaro ko. O dito sa akong gipagyaban ko siya, sa pag-abot ako sila.
Kaloy, dali. Lingkod na rin. Dali, pre! Apad, dali, apad! Apad. Apura din no. Nala ka niya, bibot! Barbarong yung kabibutak na! Ano sa manday? Sa makauna lang! Pre-bibot, abilyanusa! Wag ko magdahom ng misita des pre-bibot kaligaya. Pero ikuyawan mi sa amahan ni Ligaya ka purti istrikto ha kay usam di ka opisyal sa military. Madlok si bibot, inguman ako sad madlok sad ko. Pero midayo lagi ko. Unya. Usaman, seryoso ka gyud nga mga asawa sa akong anak? Sir, mahal kay na ko yung mga anak, sir. Ug andam ka mga asawa niya? Gusto na panahon, sir. Bisa kong bapon. Okay. Sige. Ikayo na yun nato kini sa labing madaling panahon. Okay? Iset tayo nato ang inyong kasal. Wa ko sabot sa kong gibati. Oy, mura kong nalipay nga. Mura sa dunay gamayng kahadlok. Perti kong isuga taon sa iyang amahan. Military ko. Unya daghan ko no kay silang napatay taon. Siya, usa sa mga nakakapatay sa mga moambos sila. Mao nga, sa way pagduwa-duwa, kay may pasalig man ang amahan nga mao'y mo gasto, misugot ko nga makasal dayon mi. Unya. Unsa? Mga na, nay. In love kay ko anang Ligaya, nay. Unya, okay ra ka. Ngawa pa man kayo na mo masinati kayo ng batasan anang babayhana. Ay ka bala ka, nay. Sabar lagi batasan na na. Unya, siguro jud ka. Nadako kay kagugmaan ng babayhana. Nanay sa doy. O lagi. Ganit ka tinuod lang. Mura kong mabuang di kuita ng Ligaya. Hala, oo man ka. Nala sige. Basta kayo, wag yung take kwarta, ha? Nanay sa doy. Lagi ang mga taon mo gasto. Oh, sige. Pero, murag sila lagi ng kuano, interesado kayo nakno, di ba? Oo. Ha? Ang uban, ang laki man yun unta mo interesado kayo. Pero kanang inyo, sila may interesado nga maminyo mo, nga makasal mo. Ay gusto. Lagi siguro siyang makikita ako. Apo ang iyang amahan. Ay mo nang interesado kayo. Basin po. Nala sige. Ipadayo na kasal. Unya, pila may sugilanon. Kasal rin mi. Unya, samo ng honeymoon. Day, abi mo, sobra kay kung kalipay taon karon day nga. Na ako ka, porbida. Unya, may lain pang, wa na lain pang makatag-iya ni mo ba? Mao pa dong. Ayun na, moron mili ka magulanon, mili ka malipay sa to kabinyon. Nalipay, uy. Ay, Pero, kabla ka. Oo, ay, pero diha. Kung hadlo ka, pwede raman taon nga, unya na lang. Dili na ito pagkalitan. dili na mo ako may kabalakan. Ha? Unsa ba day? Dong Kaloy, Ang naku sama. isulti ni mo ha, o ginaot ka makadawat ka. Oo, unsa man na day? Dong, ang tinuod, doon ako'y sikreto sa akong pagkatao, Oo, unsa man? sa akong pagkaako. Oo, unsa man? Kaloy, Sulti ko. ang, Sulti ko. ang tinuod, usa ko ka transgender. Dili ko tinuod nga babae, lalaki gid ko. Tanawa sa kaniba. Unsay may kasultian ni. Okay ra nimo kaniba kani. Gatakilid lagi po. Di maay pagkabuhat no. Ano ba yun, sa tari ay? Mau din ako kay kagubol-ubol. Naghibat mo yun mo. Mura gid naabot sa doktor nga puro mga iyang mahimo. Agwantahan na lang na dong. Pag sa doktor ay ginuho ko. Mao ko kakuya puro ko ani taon. Tabang! Mao niya akong problema kay misulti siya na ko humanas kasal na mo. Di gina ko kabiya niya kay kasal mo ni. Sugar ba taon sa mahal taon? Saan man ako? Mulayas na ko sa... Di na ako pakita ni. Mulayas ko sa buha. Buwagan lang ako kay kong sawa ba? Huwag ko sa taon. Paliw, tabagi ko ninyo, bi. Bam, ikaw bam. Kay bao, yung kakunsa ni siya. Transgender, bi. Unsa man ko kabusultihon. Kaloy. Lutupan ni Boy Badjala. Nabilag yun ni mga manok, bubuk ay til. Bubuk kay ni nanik na barok, yung bubuk kay litang. Makabiyak masal. Oy, ako sang piton po na akong amigo dito sa Sabang.
ang usa sa mga konsehal sa lungsod si Joel Ponce. Good morning mo diha, konsehal Joel Ponce, atong amigo diha. O liwinod si atong ang mayora diha, si Mayora kilimot ko sa sawa ni Sir Baludong da. Good morning nyo diha sa atong mayora o sa atong bisi o sa tanan nga ato ang mga suod diha sa Cebu nga labi na gyud sa ato ang amigo nga si Sir John Puhanes. Good morning mo diha Sir John Puhanes. Ate Pres, good morning mo diha. Ate Jejen, good morning Ate Jejen. Good morning mga bata. Thank you kayo sa inyong perming pag-inom sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy permi ang mga bata. Onya, palitsan mo para sa mga dagko Don Pepe Dark Chocolate onya ugom-ugom sa Diamoniema o BM Special. Onya, palit mo kay Lami ang tasty fish cracker ug ang Paulitos Macaroni Crunch. Okay, salamat kayo. Ate Jejen, onya si Mayura Caroline di ay diha sa Cebu nga. Good morning mo diha Mayura. Salamat kayo. Onya sa tanan po natong mga bata, padayon mo inom sa tuwang Don Pepe Tablia kay the best kay nato imunon. Ate Pres, Okay, ang sendo dato karong adlaw. si Kaloy Ate Pres, si Kaloy. Si Kaloy. Kani si Kaloy Ate Pres kay ang problema po daan ni tao niya kining yang pangasaunon nga transgender di Ate Pres. Bao di Ay. dali tao siya pagpangasawa tong iyang amahan nga bagsi kay military kay transgender di. Mopay mo gasto. Oo, mopay mo gasto ta ilisan re taon ang kuan niya. Pagtan-aw pag yun niya Ate Pres wa mao yun gababag og porma. Di kay Wag yun siya kabantay. wa siya kabantay nga noon sa taon nga wa man siya diay labti kay limang kagi na siya pag honeymoon nila Ate Pres giing na pre unya lang day diti kay labtan dili kanang kuan Mao di ay, mao di ay nisulti nga transgender siya mao siya yung mao di ay dako kay kag ubol-ubol bisag unsaon nila Ate Pres do kanang mga transgender dako jud ubol-ubol Nay, na may tao nga na di ubol-ubol. oh basta lalaki Ate Pres na ginay ubol-ubol dili Sa kay dunay. May uban, way ubol-ubol. Uy, ubol-ubol? Nasa Diba? idagpo kayo. Oo, naman tayo dagko kayo. Kanang Well, inighangad periko. ba? Klaruha sa bulubol. Ang babae, inighangad. Duwa, maging Duwa. bulubol. Bisag kung saon pa nimo. Mao niya ang problema. Iuli ba kung doon niya? Bulayas ba kung doon siya? Kung saon niya? No, saan na Babae niya? man ang naw. Babae magdaong. O, diyan, kung saon man na nimo daw kaloy. Lisod siya kayo. Uy, kung mga asawa siyang wala siya Manda sila kasal at Pres. Ay, Kasal na sila. Pag hiba, nakaibaw na siya, diha na human ang kasal. Wa siya sulti idaan. Samtang uya pa sila. ay pero, ano talinalan? Oh, pwede. Ina na, muna iyang basihan, di ba? Oo. Nga wag ko Pwede kay na, baong ano. nga transgender din siya. Oo. Abira ko babae. Tingalig maunay Paano, basihan pwede nga na, way bisa nga kasal. Oh, tinood. Diba? Oo. Yan, saon ni mo, anak. Be, bam, ikaw, bam, saon yun, ani, Anak ko unsay kay nanam gina ang pangitan mo bang. Dari ko na bang dire. Ano mo ikay. May buntahan. Ang atong paambit karon. Diyo sunod pa kayo, re. Bam, Ang atong paambit karon ato mabasa diri sa Marcos 10, kapitulos. Okay. Marcos kapitulo 10 versikulo 6. Apan sa sinugdanan sa dihang gibuhat sa Dios ang kalibutan. Gibuhat niya ang lalaki o babae. Oh, Karon, karon dai. Na. ang akong gihunahuna ni Guliating o sa transgender siya. Ginger. Naaya ko na ibaw ang kana ko nung kompleto nga pagkausabol niya tawgon og transsexual. di ba? Ambot ang... Giusabang tanang kuan batwir Basta ka. tarong lang pagkausap. Ay, basta bahala na kung sa yung tawag bang, basta inana siya, giusap siya. Dili sa transit. Dili kay ikuan mo na kang Vice Mayor Jolie Flores na GKR Translate. Ay, katawa ba? Unsa? Unsa yung dati friend? Transit. Transit? Transukwal ko no, transukwal. Kargahan mo nagbam. Kita matiguang mo. Kita matigwag puyo mo. Zaira Transit na kang Vice Mayor Julie Flores. Katong gisgutan ninyo Guliat, Ate Pres, nga anol, mangita magina og ground. Oo, ana. Kanang nahitabo karon, mahimo siguro ng mga basihan. Apan maulagi, kamalog na tamahan ka military. Padlok yung isa. Kana. Oh. Pero, para na ko, mas may mulakaw siya. Ini ko man mo, kuha mulakaw, mulayo sa nadapita.
Ay lang, Ano balik di ka. ba? O dili yung kadong, ay lang balik. Pwede Pero yun. ate Pres, bisan sa pa ni mo lakaw, advance sa kayo karon i-wanted di ka dayon kabilitan. Pero Ate Pres, bisag unsaon pa nimong lakaw, bisag unsaon pagbiya, matod pa ni Atty. Lynn Batan, dili gyud kuno ka makabiya ng kuan kun dili manol nyo ka sa Anol na, gyud. Anol gyud. Ipaanol na, da. Ipaanol Una na, siya oh. mapalayo. Oh, in kaso pusilon kas amahan, oh, mangandam ka lang gyud. Apan ingnon imong papa ka. Iya papa nga. Wa man mo magpahibaw. Kana noon, pwede na mo inyo mong gugilad, duha mo bawa. Na. Mao day gusto kay kabadali kay ikaw pa mo gastos ko ano nya. Pinani din eh. Unya pananglitan Wa gusto. mo kaso dong pagpitan las paa. Nya, gusto. Unya pong kay na ayaris pa. Saling ka 60 years old. Unsa to? Di Ah, mo palupitan ros ba ba? Oro- Nga nung palugpitan, mga transgender, Naman mga siya. Pero gababag lagi Ate Pres, lisod kayo. babag, bapula pagkimo. Gana ko Ate Pres, una na. Balik ta. Tarbalik ta. Balik ta. Ingos pido palupitan paa. Ge. Oroyog na yuhipan. Tuna ko! Puzzle, tihot!